Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Pasensya na mo ha, pero ugma, magdungan na dyan ang tanan ng pangaon. Oh, hain naman to si Inday. Ito siyang kwarto, sir. Nahilalimtan nga iyang damit, sir ba? May gani, wapa may kalakaw. Ha? Kaya asa yung ta mo? Sir, mas maayo pa tingali nga. Imo na lang siya nga doon, aron magkasulti mo. Ha? Unsi pa sabot mo nang? Ay, basta. Doon na lang, sir. Kawain niya Mau man ang akong gilikayan. Ang drama. May naman ang tato ganina. Nga, lisa ka pamanggid ko. Tuwa na ang tako karon sa akong kundo. Ay, ganun makahilak magit ko, Kaya bawa pa doon ako moabot kinihigayon na nga magkabuwag yun ang among mga tan. Ako naman ang tanig pangandaman. Makahilak naman yun kihapon ko. Inday? Nganong nanghipos kasi mo mga gamit? Naabot na ang time nga kinahanglan ako mo biha, sir. No. Karon na hinuon na nag-need na ko nimo. Ayaw pa yung anak, babe. Sir, ha? Ayaw ko tawga, anak. Ayaw biyagin, sir. Ay ko pasaha, sir. Ayaw ko din taon, sir. Tinuod, Inday. Anong gisagpao ni mo yung kagalingon? Ako lang gisiguro nga. Uwa ko mag-imagine lang, sir. Okay, sakit man. Tinuod ko di ay ni. Lugawan ni mo. Mas lawgaw ka. Kaya mo sa kong gigon, anak. Inday, paminaw. Tubagaon na ako yung akong pangutana. Tinutong inyong kasal ni Cecilia Cabrera. Dili. Oh. Yes or no lang, sir. Yes. Hangtod dining adlaw, ha? Kasado pa mo? Yes or no? Yes. Okay. Goodbye, sir. Inday, adiyot. Oops. No touching, sir. Oh. Og salamat sa tanan nimong kaayo, sir. Goodbye, bunot, sir! Oh. Inday! Inday! Inday, kadiyot! Inday! Ayaw na, Inday! Inday! Aray! Aray! Hala, si sir. Ginoo ko, Kiko. Dali si sir. Hala, Lawa sa manoy. tabang mo! Tabangin ko! Tabang! Kaya rin na isip ko nagdolor si sir. Mapadayon ako. Salamat, Kiko. Salamat. Anong taong ka, sir? Anong bit time ka din isagdanan, ha? Si Inday. Ha? Gitok mo kang hindi. Ginuog ko. Unsa to? Gitok mo ka ni Inday, sir. Nakahimo si Inday anak nimo, sir. Wa ko gitok mo di Inday. Aw, oo, wa man lagi na Kiko. Ingon, sir? Wa ko maingon nga gitok mo ko ni Inday. Wa ba dito, sir? Pataka naman yung ka, Kiko. Pataka na day ko. Tuwa na si Inday.
mag-drive, Nicole. Pasensya sa pangistorbo. Nagkinahanglan lagi ko makasulti. Okay. Calm down. Ginawa og laom. Kung makakita kag safe nga lugar, hunong lang una kaya pason ka na mo ni Aldwin. Doon naman ko sa condominium, Nicole. Ayaw na lang mo paghago. Nirang-arang naman hinuon sa takong pamati nga nagkasulti ta. Okay. Sige, mas maayo kon mauna. Panawag lang unya na kog balik inig abot nimo sa imong unit, ha? Just take a deep breath ug padayon na sa pag-drive. Pag-amping kid in town. Okay, Nicole. Og, salamat. Ay, Diyos ginoo ko ni mo, sir. Pinastand man sa ka. Kaluya biya ka kay wakay tuog tarong, sir. Nakatog naman ko Kiko. Oo, lagi. Pero gikan ka sa way tog. Nag-adjust pa ni mong lawas. Nyakalit ka lag lupad, pinalayat ko yung sagdanan. Motong, wag ka makabalance. May ganin, nakakumpot ka. Tas taas yung tagagtag. Sus, tas taas yung tag gitugpahan nun kung nalakaos pagkagpaghagbong. Hay lang. Mas dako unta tong problema. Pero wala mas dako pa problema. Kung nakain magkaroon si Inday ng dolor. Oh, Aw, nabot ang itingan ito siyang gibalin na nga kondominium, sir. Dagang ko na binyon din Kiko. Ang pangutana, asa. si Miss Nicole Ragyod, sir. Siya Ragyod ang makatubag na pangutanaha. Siya Ragyod. Si Juko. Nahibawan ako nga nung nanawag ka. Mangutana ka bahin kang Inday. Pero sorry na lang. Dili di ka tubagon. Hello, Nicole? Nakadisturbo ko? Waoy! Dugay pagi ko makatog ini kay magpahimutang pa man ko sa akong mga gamit. Pwede man ko ugma na lang na nimo buhaton. Pahuway na ako man na istorya. Last na lang ning pag-istorbo na ako nimo, Inday. Okay ramang good, Nicole. Di pa masig ko makatog. Daghan pa kayong samok akong utok, good. Mao nga, mas maayong mga hapnig na lang una ko ginay-hinay hangtod magduka ko. Nanawag na ako si Joko. Ha? Pero, wa na ko to baga. Nakasiguro kong mangutana siya na ako kung asa ka. Mao nga wa na lang ako to baga. Salamat, Nicole. Nakasulti ka pa nila ni Kiko og ng dolor bahin na ng kondo? Oo. Pero wa pa ko makasultig asa. Good. Og ayaw sila sultihi, ha? Kay oras nga mahibaw sila. Siguradong mahibaw sab si Joko. O kung mahibaw si Joko, sigurado yun nga iya ka samok-samokon. Og ang delikado kung dili ka na makalikay. I'm sure, wa ka mangandoy nga mahimong kabit Inday, di ba? Humota init na kong kama, uy. Pero dili gyapon ko makatuga. Ako magkain mo puloy ni sir sa pagkaway tugno. Karon na hinuon nga nag-date na ko nimo. Ayaw pa yung anak, babe. Asula kini mo, sir, uy. Kalami pa ni mo balik kasun. Si Nicole ka, gihap. Oh. Si sir? Ayabak. Ano man ang wag ba ni siya? Iyagi ko nga sulon. Iyan na
ikaw tawag og babe? Lami ara ba gyud ta paminahon. Pero makunahuna na lang gani ko nga minyo na siya. Sakita, uy. Mura ba girapido ko ni insulto. Mga bahala nagmapagaw ni cellphone o pinagting. Di giti katubagon, Sir Joko. Parehas lang dili mo tubag na ako. Chat, text, call. Wa yun. Bitry sa ko sa uban nga posible makatubag sa akong pagpangutana kung asla karon puyo si Inday. Pero wa yun. For sure, gipindutan na sila ni Nicole nga dili ko pasultihan. Sir, ayaw laglain na sa pagsabot ha. Pero isip manager ni Inday, giprotektahan lang po tingali ni Miss Nicole si Inday. Wa mo ko'y daw tagbuhaton ni Inday nang. Di ba? Nisulti na ko ninyo ni Kiko sa akong sitwasyon. Oh, pero wa man sila mahibaw, sir. Kami raman si Kiko ang imong gisultihan. O ikaw ra mismo ang i-warning namo nga way sultihan bahin ini. Oh, Kining sir, mas maayo tingali nga imo na lang unang pasagdan si Inday. Liho ka lang una to imong gisulti namo ni Kiko. O kung matigayon na to, anha pati atiman na si Inday. kuyawan mangod ko nang. Nga, malate na unya ko. Apili o pag-ampo ang imong mga plano, sir. Kay bisag unsa kanindot sa atong plano, sir. Bisan unsa ka maayo ini. Kung wa tay panalangin gikan sa kahitasan, wa gyud. Apili og pag-ampo ang imong mga plano, sir. Mao gani ang kuwang nako. Ang pag-ampo. Kay bisan unsa kanindot sa atong plano, sir. Bisag unsa ka maayo ini. Kung way panalangin gikan sa kahitasan, wa gyud. Tingali, nag-need na ko ini karon. Maybe. Simbahan ang ginasunahan. Mapit. Huwag ba di ko makasimba pag Domingo da? Sorry, Lord ah. Kanon ako musimba bisan dili Domingo. Oh. Thank you, Lord. Lay erdi sa feeling ko, muduol ni mo. Nganong karamam ko ka-discover ini. Again, thank you. Better late than never. I-guide niyo ko ha. Thanks again. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Di man ang Domingo, pero anong puno na maghihapon ng parking lot sa simbahan?
gani may bakante pang usa. Alright. Uy. Hala. Kining sakinan sa kong tupad. Kang Sir Jungko man eh. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in